Si Tanhugawan. Tanhugawan ang tawag sa kini nga bubo nga sugil ni Early Rose A. Cabines. Kini nga mubo nga sugil adunay mga kuan mga sayop nga gramatika nga nangita ko. Ug patan-aw lang sa mga kuan sa mga sayop mga gramatika sa kini nga mubo nga sugil. Si Tan kay usa ka bata nga naglabay sa iyang basura bisan asa. Ginalabay niya ang mga basura sa kanal ug bisan sa gawas sa ilang bintana. Kanunay siyang ginasultian sa paglabay sa iyang mga basura sa basurahan. Apan maurarag siyag way dunggan o way nadunggan. Usa ka gabii niulan og kusog. Natulog si Tan atong mga orasa. Dibangon siya kay nakadungog siya og gubot sa gawas sa kwarto. Iyang nakit-an iyang igsuon ug inahan nga namoblema sa mga basura nga nanaod sa baha. Hala! Mauni ang mga basura sa gawas. Iyang nahunahunaan nga mobalik di ay sa iya ang mga gipanglabay niya nga basura sa palibot. Sukad adto, ginalabay na ni Tan ang iyang mga basura sa basurahan ug nalipay ang inahan niini. Karon ginalabay na pod niya sa tama nga basurahan iyang mga basura. Sa malata ba kini residual mabuak o maresiklo. Sukad ato dili na siya hugawan. Siya na si Tan buutan. Kinira ang kuan ang primerong pagbasa nako sa kini nga bubo nga istorya ug adunay di ay ang mga kuan mga sayop nga gramatika nga mahimo nimo matan-aw, di ba?